Nandito tayo ngayon sa Bagasico River at makikita nyo talagang mataas na po ang tubig at kulay maylo na ito. Malapit na siyang sumandyan sa bahay. Laminay. Basa na! Laag-laag palagi. Maadjong adlaw guys, update ra ko karon guys. Mao na ni agbagyong basyang daari sa Alicia Bohol. Actually gahapon ra sige uwan tanaw galanip nagamong mga kabasakan diri luoy na ra ba ni daghang humay. Mao na nay puro makaron. Guys, mato ko karon guys sa gawas guys. Dako sakyanan kay magkuha ko padong kay anta mong isuroy. Hoy, haman. Ada. Padong dari. Isuroy mo na dari sa gawas. Ay Ginoo. Ano basak ako? Ha? Okay. Ha. Ano guys? Murag nabasa na siguro atong lens sa tang trapuhan. Yan na. Oh. Okay guys, so hangin-hangin jud ta karon. Tanawan ninyo nang kuan diha. Awan ninyo nang sapa. Baha medyo kusog ang pressure. Pero di ka adyo kusog. Dari dapit nga side. Hala, duod ni kay hapit na ra pamharvest ni guys, oh. Gaman na lamay kuwang nga kuyaw man nagmalaputan siya sa baha guys kay madaot man na mabahay. Diri nga side gagmay pa. Yung lapot na guban, daan naghana ka jumatbo ng mga wild ducks ba? Kita nyo guys? Ito yung mga wild ducks dito sa unahan. Oh, aram naghana, dyan naghana lang gawala lang lupad, aram lang yata naon! Hinarag hangin guys, pero naapod. Ang uwan mo kusog-kusog ganinang kadlawon gabi eh. Karon hinay na ni, at adlaw nga Biyernes karon, nagsugod ang uwan diri, huwibis pa. Nani abot mi diri guys, gikan og Mindanao, Miyerkules sa buntag, which is wa pa jud to ingon og uwan taligsik-taligsik pa. Pero sa pagkakaroon guys, grabe jud uwan. Gabi pa ni, maghapon pa din buntag. Uwan na ni. Uy, ino ko mapalid. Uy, kasagad hangin. Araw mong i-update guys para na mo ideya. For today's video, balik sa normal nga kinabuhi sa Kurami. Mag-unbox na karon sa ang mga parcel. Kay wa tay laag ron, wa tay lakaw karon kay lakaw-lakaw kay ngaron nga arang bisa ang panahon. Ilad ang panahon karon guys. So dapat magpudot na karon. Tugnawa oy, buwanta. Lagahan gibuhat sa wa pa ko mularga og Mindanao guys. Ahang gipang langkat ag passion fruit kay murag arlabungan na japoy ana anja taog has. Daghang mga kapatas guys dagko na. Magtanom na pud mig lubi guys to ha. Nay kwan siya doy na na lubi na nga kanang tatawag ka na binhi na siya. So anyway, basta na gitugnaw ko kasi gaghangin man ko palid. So mag-open ko karon og parcel kay murag daghan-daghan na din ang parcel na ubay-ubay na gazid ni. So amping mo ha, kung asa mo karon. Naabot ko na sa bagjang man sa dari pasbol. Di basyang di ay. Sabi ko bagjang. Pataka na pod. Bagjong basyang kung naabot mo sa bagyong basyang, ampingin taon mo diha. Pasalamat lang mis Ginoo kay hinay ra mga diri. Dira ka adyo mi dari kanang hadlok pero ang baha laman jud agluoy ra dire kadtong mga na ay kabasakan nga maabot sa baha kay dadi sila makaligay. Naman gud mga parcel guys, maghapon ko kay dadan ko sa sud para makasubod na ta sa tong trabaho. Open the door. Open. Open the door, tatay. What na? Tatay. Basa na, bis uga-uga na ng kuwan. What? Tay, mga tsukog hinabang nimo. Guys, ang mga parcel guys, kay magpatabang kung undo ni guys og panit kay bagjuman wa tay laag karon. Kay pudyo tagbayang malinawon. Open the door kay harang ipanudaan. Here. Open. Why you don't want me to open the door? Ano sa na ibutang kay duha. Hello. Ano? Get inside the house, there's a typhoon! Marap.
ito na rin mo kamang tere de? Araman. Ikaw na muligo dang? Sure ka? Kaya rani mo? Kundoy ra di ay? Ha? Kundoy ra. Kadang, yun. Digan man. Yun. Na nice. Ha? Hindi. So cute. Naman ka, para kang cartoon. So cute. Bakit ba nangyari? Nga, ang pinipad mo sa ulo. Baha, nasiligan na yan pa. Hmm? Baha. Ka? Siligan ang baha na. Malagi, magdiri kong ulit ka. Anong padadon tarid to na. Hindi pa gusto muli. Kaya kaya hanahan na hinira magbagjo. Ikaw, pwede hindi. Hindi ko gusto muli. Hinay pa magbagjo. Ito pa dyan mong inan nga. Sino hindi mo gusto? Asa man yung basura ko tayo? Asa man basura? May naman. Guys, nana guys, grabe nang sukuha ang bagyong basyang. Gipag nga nami kurinti, ginuo ko, harang itngita. Nawar ba ko kay bawag nga charge pag mga powerbank na dani katong nga dugay malubat. Naman ang gudari dako nga suga guys. Diya kaning powerbank kang gigamit-gamit kaning 70 mAh. Gamit para ba sinadas lagi kay mo'y gihimo nang pangsuga. Bawag na charge ba ni nga murag hala, tulbaan ko guys. Salamat kay napa 85 so makagamit ko suga guys. Dalton, stay there kay we will cook. We have no electricity. Asa to danig pangluto? Wala nagsikilat-kilat ka sa likod ng langit. Di, wala lagi ipang-upsa dang, ipang-upsa ng kondom. Mga ano lagi kagawas? Ngayon jud ko sa tiri pa kay blaron jud ko ba? Sila nagputang kinalisan ko skillet aron dagdag ka jud. Paglihan ni ko bahala. Sakit ay ang kuan, mora ni pag-asa natin makasuga karon. Okay, salamat ko. Hala na pangaman. Kada Just wait. Nana is looking for. Yeah. Do not move ha, do not move. Do not touch the light. Majugan ni kana ako na gamit ka lagi ni mag-brown out. Naisip ka nang mag-TikTok ko na gamit ka jud siya kay grabe mo ra jud pud kagasuga. Kay saksak ra nimo sa power bank. Mura sunda-sunda kami na rin sa magluto sa sana. Tay, asa ko magluto dani? Amo ay, gidaan man undoy ang kalan so ano ko magluto lang siguro. Kay ang kuan pag kurente ba dani mo lutuan.
naman may kano sa pakaning kurente mama. And I will be cooking fish. Ha? Uy, pasod na akong doy. Tay! Tay! Nalagi kilat! Pusa sa mga saninang galton be, pangsud kay pahanginan, wala na ikasuot ugma. May signal. Ganun, agoy, ang luya. Ha? Kaya hapit na pang-ani. Careful, there's a big thunder! It's a big bird! Yeah, it is. Look, a big bird! Kuha ka gusto. Ano, magugulang? See, it's wet. Ano? Sanda naman guys, tanawa! Anong number ko sa di ay? Bring them up! Grabe naman. Mama, I can't see. Wait, the big bird! Look at the big bird! Mother, more! Lapit. Start! Uy, di na, nagkagurus na katangin na nagkagurus kong banjo. Agad ko isa. Dari, wala na po nihinay naghangin. Ikaw dadaring ang bago. Ako ay pagpamuwak to. Ito itong ikugan. Ikugan. Ay, maganda. Maganda ka. Karon rami nakabalik dari. Ta, niyabas na ta. Unsa may history dani lingog ni namatay dani nga lake dan hibato to speakas. Kasi kastoy lang ito kamagaw nga kuan. Unsa may kamat dyan? Kuan to na. Dili to tali na materia. Nabagok. Pag dive ni dyan, nabagok siya dyan. Dato nagnana. Dito sa disgrasya nga. Pero wa pa dyan namatay da dyan. Wa pa. Pero matay nakaangin. Oh, Ano dahil liguanan dahil dito. fish pa na. Kuan sana. Apit ko banhal to speakas dito. Dito ma. Di lang as ni de. So di. Hala na ko as pa ka. Kung magning labong na di wa na mo sa kadani kita ra mo sa kasako sa dani. Tapos binanga itong kalikuanan sana. Narang laju ah. Kung gusto magkakamagbrakan, iba nang mamili. Sobra pus ka laju. Di habas nang yan eh. Agang gusto i-vlog. Kahimtang sa ato ang lugar pagpaglo. Yeah, ito taron. Magpabasa-basa sa ito. Nag-hike ni karon guys, ni tagjabas. Tula siya. I want you to enjoy the view guys. Sa una, sa close ag panoramic. Kaya may time nga nag-close ang panoramic, dirhi mi mag-hike, dirhi mi mag-camping. Tanawin niyo guys, ang palibot. Diba nice kadyo? Nice kadyo ang palibot kari. Isa to itong spot sa una, di ka itong nanglingkod-lingkod na, di ka itong una na itong date. Nino? Ano siguro mo tamak na dyan, tinini na lang. Ako po magka. Violation ta dani. Nindot ta guys. Nindot ka ado guys ag mga kuan dire. Mountain. Nagpalipad mo din nagtabanog sa una. Kani kuy. Sangit sa Jinilina. May na pa. Ora na imong biyabas, sara ka buo. Hadas ko. Ano gitagak man. Dira kay. Nabong nga ito.
karon guys no di na ko mamijabas para sa ang kagalingan. Mamijabas na ko parang Dalton kay murag na akong bijabas grabe jud lagi. Naala ko ikakompetensya. Dili ako biyabas nakit andare. Di pa man hilaw-hilaw pa. Di man jud usog bijabas. Pero basig na adto sa among adto sila lola. Kani mo guna ning lugar ani jud may abas sa una. Sa kay wala man dayron. Tatad na putol nga 2 to 3 years ago na. Nga guys, nagdag motor. Nagdalus. For sale na ko, next stage eh. Hindi ko masakay, uy. Ano? Sige na, pag-debrag. Ano sa kaya malugay? Nila ba ka? Wala kaya lang ginagyan. Kailangan masakay na ngayon. Ha? No, gapatay. Ganda nga, bahad likot ligid sa kuan. Ninyo kay. Ay, sana lagi. Sexy lagi ka. Ha? Ano ko pa? Tagaan. Nigas kay dinata manungo. Bahit ka. No, naman ka dani, ngalay man tong ganina. Naama siguro kay kilid. Muat ka pa kanta ng siro. Passing na. Pakan kita ng siro. Manandig hanggang andar. Ikaw bira ako ito. Na. Ito, pa. Para ba? Ito, bagay ka na. Dakpan, sana sa una dakpan ka hindi na. Ano guys, na ako'y nakitan guys nga arang dako akaadong baha dito sa bus. Kaadong baha. Tay! Ang dako ang baha tay. Tara to. Aman. Tara to sa bus. Ah! To. Ala, Dito sa bag tay. Ha? Ikaw na. Ha, may pantat. Kakatindak po. Storya ba lang? Uy, halapit na mo sa kaag baha sa bahay. Maralaw, maday ni di. Maguba ni yung kawayan, tumba ni. Guba na ni. Madami sing bayan na doon na. Maapil no. Di pa maningan ni kaladyo sa una. Di na pampay sa kakahoy di. Ah, di nakapudong. Maglami doon ka ng kawayan. Ay, grabe lang sa kubat. Mga ni karon guys, at sapa na to dani, paliog na sa kawajan. Paliog na kawajan no. Nadili ka ba dyan? Oh, naman nakakakumis kawajan, na sa kado. Law, man din nakaado, katawa mo ka. Ikaw hindi ka nahirin. Pekto. Uy, kumpensa na. Digas gali ka daw. Di ka na tabangan. Bahala juga. Nandito tayo ngayon sa Bagasico River at makikita nyo talagang mataas na po ang tubig at kulay mailo na ito. Malapit na siyang sumandyan sa bahay. Hindi tataas dito si Dagay sa una na may magsakay-sakay o bani. Pero di nga ni kapos itong bahay. Ano bitang maghapit na ito mubas ba? No, hindi resulta ni Basyang. Ikaw siyang, nagpalapit ka sa mong gibati siyang. Undang na siyang, undang naman na Basyang dari. Maraming biyahe na po dyan, padung na po dyan dito sa lain na po nga probinsya. Sa mga apiktano no, ampo ni Paraninyo nga, recover mo sa dali nga panahon. Pasak ni de. Sayang, basa ka. Arang mo sama jagados kapadas no. Apakahimos naman ang kapadas na yan. Ligyin ka ba? Tugnaw! Ang tugnawa! Lagi, bis kani undang na to. Kato ila mama. Tugnaw! Ibis kani undang na to, ni balik ka paguan. Susuga naman hinuon eh.
Basa na. Laag-laag palagi. Ila mama. Atos, kinaliw. Tanawag agianan nila diri guys oh. Sa kayakay ni halis siya harang hadlok ka. Lam nakaadzuag. Oh lam, taas na tubig. Hapit na mo kipot. Hoy, mahog mana, buhing man siguro ka. Layat to. Sabi niya, hugaw na. Layat nga nabaw ra na. Lapo. Ani. Ako. Kuda plus. Bahala ko na yung vlog na na. Pagaling data. Wow. Dito lang na. Karaan. Gama. Suy ka? Lami na eh. Sige ba? Sige na. Sige na. Sige, huwi na rin ang mga gamit. Wala, grabe ko hadan ko. Pero mga laniplan eh, parang parang bakit mataso-aso, di hindi maklaro no. Kalau kami naligo no? Puro naman lagi na. Abot mi dari guys oh. Ngita lagi mig baha. Aga mo ang naabtan. Kaning Kanumantan Falls nga nakaso-aso na. Parang kasugas pressure. Oy, hadlo ka nga na dyan nakasubo sa anod ka ba? Makaanod naman na. Berapa? Okay, sobras anod na. Rasa kita siguro na spanit no. Yan ang tagakan ka. Ogwa ko mabasa suman guys, di ko maligo. Napagas kong ligo kay grabe naman siya ng basa sa lapukan na ba. Tug na ba siya maligo. So ano na tama natong vlog today. Thank you for watching. Subscribe, like, ug share para makita pa ta sunod.